Maayong buntag, kumusta? O karon no, gikan ta dito sa may zone 2 but wala ang atong subject dito nya natay nadunggan nga possible na discovered court no sa zone 4. Muna ang gianhian na to din he. But wala gyapon no. Wala gyapon sa pero pasalamat sa ta. Oh, napa ma'am. Sige. So muna ang nakaanita diri but pasalamat ta kay napo diri nagtapok na purpose ni diri ma'am no. Purpose so nya nayang igsuon no. Ato na lang dinhin na nato itunol. Mamusay ta ba sa imong igsuon? Kung ano man sa kanang trabaho ra bitaw sa pagyawan bitaw plantar man na diha yung trabahoan. May buhi ko niya sa imong anak. So kaila ka ni ma'am sige. Kawan ma'am kanang imong igsuon usa di binyo to siya. Minyo gipatay man to yung bana. Okay. Na upat kabuk ang anak. Eskwela. Mabaka-purpose ko, pilo na ako sa gamit yung mga anak, nanatagod nga ako. Sige, so wala man gid siya. Actually, gikan ko dito, layo kay ko dito. Abot ako zone 5, zone 2. Zone 5 gito niya, sir. Gituyok na ko tanan, no? But wala din ako nakita. So, at least nakakadiri ako, nalayatan yung bugas, mama. Ikaw na lay paliog hatag siya. Lagi, okay, sir. So, yun, ang t-shirt, yun. Yan. Ikaw na lang po, hatag mama. Pwede mo mamaan ang t-shirt, ma'am? Anak. Ano nga? Pilates nga. May kuan ni ilang kahimtang no? Good. Mo nang gisa pud gi-recommend ni Ma'am Cheremida yata. Maestra, Ma'am Cham. Ma'am Cham. Siya mo gi-recommend kay lagi. So salamat kay ma'am. Ana ang t-shirt na ang Zen Cattle kanang bugas ha. Salamat ma. Sige niya. Hatag ko tag sticker ma. Sige. Sila dagana. Sige ika na lang hatag sticker. Oy mura gamay. Mo na mo lang nabilin din. Gamay na, wala na. Anak na lang. Ha? Thank you. Sige. So balik ra ko po na. Sige. So salamat no at this mission accomplished na ting dapitas may barangay San Simon unta kabalik ya punta dire pohon og mas daghan na ang atuang dala na okay lagi daghan kita nga labyan nga dapat amayan pud atong tagaan but tungod kay pitus pa man no gamay pa tong fundings mo nang ayom lang sa kita siguro dinhin na lang taman og palihog lang punta hangyo ko diha kaninyo nga palihog paki-share ni atong video kay kaninyong pag-share dako na kay na siya nga kontribusyon nagpagpadayon ta sa to ang krusada nga bugas gikan na sa Good Samaritan kini na lamang si Zen Kahatol daghang salamat sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitabang ka nga moasinso ang Pilipinas.